Tag niyong tanan, ug mao kini ang mga ipakita nila nga ilahang padayag sa ilang pagpasalamat sa Dios sa ilahang mga kayuhan nga nadawat. Ilabi na katong mga gipangyawaan nga pipila ka mga babae nga mikuyog kang Hesus aron sa pagtabang kaniya sa iyang pagsangyaw sa mayong balita o ingon man pagtabang usab kang Hesus sa iyang mga panginahanglan o mao kadto nga ang ilahang makatagayunan ila usab nga gitabang kaniya. So kining tanan mga kaigsunan pagpakita lamang nining pipila ka mga babae o mga tao ngadto sa atong Ginoong Kristo agi ilaha nga pagpasalamat kaniya ug busa miadto o mikuyog sila kang Hesus bisan asa siya aron sa ingon ni ana makatabang sila sa mga tawo. So mausab kini ang usa sa mga ato nga mga maingon nato nga pagtulunan usab kanato nga mao ang atong pagpasidungog sa atong Ginoong Kristo diha sa atong pagtabang kaniya diha sa mga panginahanglan sa atong simbahan o ingon man sa atong katilingban ug mga kaigsuonan. So kining pagkinabangay mao kini ang atong pagpadayag ekspresyon sa atong gugma alang sa Ginoo pinaagi diha sa panginahanglan sa atong isig katawo. Palihog manindo. Nagahiyo sa isip mga anak sa Dios ang usa ka lawas ni Kristo karong dadon ngadto sa atong mga panginahanglan ngadto kaniya og masaligon sa iyang dunggon na ngato mga pagampo busa mangaliya kita sa pagingon Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian, nga ang Ginoo maglikon o magamping kanila sa kanunay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang kanila nga nag-alagad kanato diha sa katungdanan nga publiko, nga andam silang mag-alagad sa katawhan diha sa ilang pagkamatinud-anon o pagkamahadlokon sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga masakiton nga natapdan ning COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanligdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalagman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa sulugoon sa Dios tupilo ka mumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Alang sa atong mga igsuong nangamatay na nga iuban na sila sa pag-ihap sa mga santos sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pagampo. Langit nga mahan kining tanan gipangalian namo kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.